Nakuha na sa ano mangustin no. Kung na kayo nakabuylon ni buylon na gid siya mga nawa nga wala nang mga guma diri oh. Wala may muhawong niya. Dako na siya gayo. Dako na siya nakabuylo ba. So, yun naman sa maungan wala may guma. Ano nabot kami diri guys. Ano kami diri sa bukid guys. Paingon namin dito sa kuan guys. Saging nga mong putbol nun guys. Hindi may paingon. Naon na mo guwang na ba to guys. Saron katingog guys. Saron nga langgam ron guys. Saron ba katingog. Langgam. Wala lagi na ako ano. Wala lagi na ako ng durian no. Wala siya na kuan ba oh. Nalay wala siya na kuan. Kung nagipanitan. Siya namatay ba. Pero gipanitan ko na ko niyo. So, kung gipanitan oh. Wag namatay guys, bago nagipanitan guys. Ang ano durian. Buhay lang gyapon durian oh. Sige panitan ang punuan. Raw, kung gipanitan oh guys. Raw punuan oh. Kung gipanitan itong niagi. Buhay naman gyapon no nung gyapon ang durian. Hindi ko namatay, sige panitan ang punuan guys. To, kung pong isa diri oh. Raw kana po oh, kung nagipanitan dong oh, wag gyapon namatay oh. Gibuylo no kuan oh. Gwapo na nung dahon sa durian gipanitan. Ano kung ipalitan itong niagi ba? Guys oh, naguma dito guys oh. Yung duga ang guma oh. Puno ang kuan guys oh. Bagul. Guma. Tao na to guys. Buwang na itong saging guys. Karnaba nga saging. Kardaba. Hinay tadi guys kay makilid. Hey guys, thank you for watching guys.